Hello mga bay, maayong gabi diri sa Middle East ug maayong udto kung maayong udto sa unsa man tong lugar atong udto pa karon. Maayong kadlawon Pilipinas. Kumusta man mong tanan mga bay? Di ako gasandig gud ni ako sa akong kuna karon no, pahuway man namo karon. Ug nag-post ko karon para sa mga nagsaulog sa ilahang mga adlaw na tawhan. Og wala pa ko kahuman sa akong caption no. Dara, nag-type ako sa caption. Og nag-level up ang ako ang editing. Editing. Hi, bye, Lawrence Terencio, Dennis. Maricel Katig, Serbi, hello ni Mubay. Bye, Jane Snow, hello, kumusta? Thank you for watching. Kang Joby Rizaga Rosales, ayay, first honor. Congratulations, bye. Pasila ni ako mga estudyante, no? Mga kwan kayo, mga aktibo kayo sa nga tanan. First honor, second honor. May na lang ba, maka first honor mo diri sa tuwang klase, no? Bye, yan. Alayta Mahino, hello. Maayong gabi, hello ni mo diyan sa damam, kumusta? Kang Nidna Pablo ko, maayong gabi sabay. RCMJ, Bitancor, hello bye, kumusta man kadina sa imong nahimutangan karon? Og unsa ni Rota de la Cruz, hello bye. Asa man dapit ang baha karon diri sa amo atong isang adlaw gabaha? Namo ko'y nakit-an nga nagbaha asab no. So asa ka dapit ang nagbaha karon? Pita diri sa Kuwait. Kuan Dong Wilfred, naon sa man imong ay sa ni profile picture. Bay! Oy, kumusta man? Hello mga bay, kumusta mo? Kumusta kagtang na to diyan? Welcome na to si Dudong Kagod. Kumusta ang agtang dong? Asa na para naman. Kumusta kagtang na to diyan? Kumusta mga agtang? Ang agtang gid po. Day ako to di announce inday nga nalatay bag-ong international airport karon. No nga Dulong Kagod and Inday Kabkap International Airport. Ang mga agtang imo na international airport. Bye, Jen. Hello mga bay, kumusta kagtang diha? Uno sa nang agtang mo dong. Hindi salamat ka. Niya. Ayaw sama ni kay akong agtang na pasidong na sa akong agtang pasidong na sa akong likod. Murag tanom na mga gidrong mga panahon na no kay pwede na mga lapara sa atong basakan dong. Ano siya naman? Kunya, kumusta man ang atong kinabuhi Hindi diha? din makagikan inday nga busy man kay ka, di mo ka magpakita nako. Saan man do nga perti mang bisihain taon diri kuan kanang panglimas. Nang limas mi maayo kay gibahain taon mi. Nang limas. Naday baha diha sa kuan, naday baha diha sa Middle Oh, East. nagbahain taon for the second time nani. Kay dili man ang tanim mo baha kung wala nagtaod sila og bagong payag diri sa kilid dapit. Kay moderitso ra man unta ang kuan, moderitso ra unta ang kalayo. Ang unsa ni ang tubig kung wala pa nila butangig balay-balay ning kilid. Butangan man nila nya gamay kay bangag dong sus balaw tang kog lusi dito sa bangag nga gamatoy para mo kuan lang ang tubig halang lusi gid. Hi, bye, Jones Artadi. Hello everyone. Hi, hello Janet. Pag shout out sa di Montano. By, Dudong Kagod. by Jomari Dishing and Rosalia Antoki by Bambak and Asilinem ako mga kakagod nga kuan. Inday. Mala ko, estudyante kay Inday ha. Sa nitabo na ako din ni Inday ha. Di ba naingon ako nimo nga magsugod na kog trabaho? Ang natabo ni malang kinabuhi sa Amerika Inday, no? Ni lala ko sa ang akong gipuy-an karon there sa nako sa New Rouge 21 minutes away sa akong workplace. Hinay mo internet Inday ba? Oh, 21 minutes away sa akong workplace. Nag-simulation akong workplace atong usang adlaw Inday na stress ko pag maayo kay lima ka bog exit akong giagial. Unya 4 lanes na astang lahira ang daan sa New York o California Inday. Na naglabad akong ulo. So mo nang akong gibuhat karon ba sa kulis sugod sa akong trabaho kay mao nilapad ang imong agtang tungod sa Kaya imong stress. Sa man ka peskot. sa man nagpaalot ka? Sa mo na magkalapad atong basakan noon kalakiha. Ako na lagi gi-reveal na lang ako akong agtang Inday kay para dili na ako magsigig kalo. Wala. Kuha na lang ng buhok di tanan ba kay puro as agtang na lang. Ang upper tag agtang ani.
Dapat may gani natubuan. Ayaw, totoo yun. Tubuan. Mabaya na timaan sa itong pagka-bright Inday. Mao lagi. Kaya itong agtang. Bright sa tanang kabuang. Oo. Naka. Diya nagsugod ang tanan. Dili nila gano'n kay, kuwan mong God, kanang, kung, Dong da. basta kanang, galing kung, Saman. kung ingon pa nila Inday, kung taas ko nung agtang Inday, kusog ko no kayo mo kaon. Kaano kun sa? Mo na ka, sige maglabot. Sige ka nang ala ba, sige bira. Sakto na, ala ba. Mo na, diri nga tangtang. Dong tanaw. Kung, Ako gani kung dong. dili, Tanawa gani ko dong tabun-tabunan lang na ako dong ha, pero akong hawanan karon ha. Ala ka, Ginoo, tabang mga langit. Mana akong agtang. mga kaliwat ni Lusitoris Inda. Uy, Ginoo. Tagsa ka hektarya oh. Sus, Ginoo, sao na lang ni. Wala, grabe ya, Inday, oy. Tabun-tabun. Kita lagi rin, Inday, oh. Tabun-tabun. Ang member, ang mga membro sa ABA. Tabun-tabunan na to gamay gani. Atong side-side mga buhok-buhok diha para matabunan ang agtang nga kuan. Para ingnon gamay gnaong ba? Ana. No? Membro sa ABA, Inday, oh. Oh, atras buhok. Bibo ang agtang. Atras buhok, arriba agtang. Oh, dera. Riba agtang, atras buhok. Riba agtang, namatay. Ano din nang atong sandig-sandigan og gamay buhok ba? Tabun-tabunan din. Inigana bitaw oh, inigana mga tol, sus grabe. Puros naman ni agtang. Oy, wa na may kuan na dagway ni. Pero ay binuang, Inday. Mura kag si Lucy Torres. Garap ko kano. Nga ikaw si. Naman. Si Richard Gomez. Dakog api nga Richard Gomez. Naana ni mo tanan dong. Aping, dakog agtang, dakog ilong. Gagi, grabe na nila. Una pa, gamay dunggan nga man niya, mura manig kuan. Mura manig kung kuan pa, kung sani, kung wala pa kamot og tail, murag od sulubi. Ay, Ginoo, kakusog siya kong katawa, basilan. Masinggitan na bugo diri agalon karon. Bye, Brennan. Amo to Inday, isra lagi ta ka sa ako. Isra lagi ta ka sa nitabon ako Inday, nganong nako sa gawas karon. Oh, Kay nagbayad ko og parking ticket nako. Oh, Kay pagmata na ko sa buntag Inday, ang akong sakyanan na anay parking ticket $40, imagine. tagam. Manuman, Pila na $40 sa Philippine money, mga 2,000 plus. 4 times Sa 5. grabe ha Inday, maggasto 4 kay times Amerika. 5 times sa 5, 10, 15, 20. 2,000 ginakapin. Almost 3,000. 2,000 kapin niya. Ang akong gipuyan karon so far for the meantime, walay labot kitchen. So ang netabo magsige kog kaon sa gawas. Mo ni karon. $12 nga KFC. Pila lang $12? Mahal na din sa KFC, no? $12 600. is Mga 9 to $12 depende kung unsa imong namili imong kuhaon. Pero lamay barato pero dili lagi ka ma. 600. So imagine na every meal nimo $12 maximum. Damn. Mahal ang kinabuhi sa Amerika, Haling na lang mga din sa kakagod, Daplin, mga no? kakabkab. Paghaling na lang di sa daplin sa imong Kung pwede pa lang, giabangan ba? Paghaling na sa daplin, pagsugbag bulad. Kung- Then pagpalit og kuan, one Da. price. Kamahal ba ana oy? kung pwede pala maghaling Inday na. Isa diri sa Amerika niya, mao na, ang ingon ka, mungari kag Amerika Inday, kinahanglan magminyo kag attorney diri, doktor, minyo kag dato din sa Amerika. Kana ding kuan kanang muchacho nga tanang kurso naman na siya, apil naman na tanang kurso. Wala problema muchacho. Tanang kurso na na iyahan na yung gihupta na ginaniya tanan. Da. Asa man yung tanan? Sa muchacho nga kurso ba? Muchacho, kung lalaki, kung babae muchacha. Muchacha ang imong minyuan? Mucha Ayaw, un. muchacho kung lalaki, kung babae muchacha. Muchacho kung lalaki mo muchacha niya, unsa may tokar, pandango. Pandango, kuradang, kuratsa. Hi, bye. Sel Joy, Pangasian, Palangan. O, kumusta naman kadung kagod? Dugay-dugay na kita, wala ka live-live, no? Oga, salamat sa Ginoo. Oga, maayo gid ang signal karon. Nakisama siya karon dong. Busy, Katong may aging live na busy dong. kayo ang akong kinabuhi Inday. Wala gay ko katagad sa akong payag, wala ko katagad kay asang bisiha. Wa na ko Kay kayag niyo. di para tong una nga
Di pa natong una gagatuon pa ko nga lakoy oras magsigig live karon. Nya busy gid ko mga muhatag ra kog panahon basta dili na ako busy. Nya karon nakahigayon ko istorya nimo kay da ako sa gawas wa ko gibuhat. Nya na gimingaw pud ko nimo Inday nya ang atong mga followers gimingaw sad sumao na magig-live ko nimo nga kanus man ka magig-live ni Inday Kapkap ambot Inday Kapkap sila to pangibot sang ilok. Ano sa mo makita ni Jared? Depende Inday kay actually 2 hours away raman mi sa Sagusa ang kalayon Ano niya. raman mo? Depende kay unahon pa ako kaugalingon lagi. Ya, kano sa Unahon pa na ako kaugalingon nga mo settle down para maka-start kita kami. kano sa mo makita sa Tawagan ka na mo mag-live ta basta. sister Jared. Patay ka Jared Inday. Hi Jared. Niyo anda ka Kumusta Jared ka? ko Inday. Na si Jared o naglantaw. Hello Jared. Ay puting Pinoy. wala Kumusta Jared? siya. Wala. Gumagwapo pa naman si Jared O ngayon. Jared gaano ba daw kamahal si Inday? Gumagwapo si Jared ngayon. Hindi ko alam kung gumagwapo ba siya o gumaganda. Baka nagamit siya ng nagamit siya ng Chinchan ko. ano ba 'yun yung mga pangpaganda o pang chinchanso yung mga ganun. Siya. Kasi nangutana. Jared ano ba ang sekreto mo Jared? Nangutana siya sa ako. Unsa daw akong ginusno sa akong naong ingko chinchancho. Basta ginagchinchancho na sa siya. Bye, Catherine. Ina si Jared. Ako naman si Jared nga. Jared dahil sekreto para sa lalaki. Unsa man? Murag Secret. murag nagtang. Kaya Nanangtang na si Jared karon ba nigipang tupihan na ni iyang mga buhok sa iyang nawong. Pangagda po diha dong laina nimo eh. Nangatumpag naman niya. Inday. Oh, Mga bay mga onta KFC. unsa man ang KFC nga. Kaya galing Inday lisod kay pangitag kanon diri Inday kanang rice ba ngita kag kanon ba kana magkuan ka mag-crave ka bag kanon ba. Oh, Di gyud ka kitag restaurant diri nga kanon nga white rice Inday. Mo pa kag mga Chinese restaurant para makita kag kanon. kana din KFC wala sila. Kasagaran diri French fries, burger. Wala kanon ng KFC? Sa ato na diri wala. Oh, French fries raw kuan, pareha sa day diri. burger, coleslaw. Kuan day kanang wala day mga kuan diya. Wala day mga karinderya. Ayun sa mga daplin-daplin ba? Nagkalendarya diri ka. Oh, Ang pinaka-kalendarya Inday, ang pinaka-kalendarya diri kuan na sa ato, mura na siya snack house. naay karinderya diha. Mura na siya restaurant. Wala ginaan ha. May kalendarya diri nga maluk. May kalendarya diri nga malukto ka lang. Maayo, palita ko ka lang dinuguan 5 lang. Na pwede mga yog sabaw. Dabi 5 lang kwarta. Na libre lang sabaw, na libre lang lamoy dokot, na libre lang dokot. Pwede mga sili, na libre lang sili. Hala pwede mga suka, na libre lang suka. 5 lang gibayad Inday. Wa ana din eh. Ayaw kog pahin mong dumidong kay mo na akong bisyo sa una, wala ko'y kwarta, palit ra ko sa katakos kanon. Ngay kog sabaw. Fights na. Noon siya man ka. Mana diri kasagaran sa mga Pinoy, mga tog na KFC restaurant. As sa tissue Inday dadon. Puno. Ay sorry ha. Oy sorry sa mga Pinoy diri sa Amerika. Joke rin siya pero tinuod gamay. Oh, Nga, hala, mga ayog, magkuha og daghan kitsap, nga kanang kitsap nga nani Inday ba? oh. Wala ba? Kitsap nga nani ba? Ilang Dili ka mahibong sa mga balay sa mga Pinoy dinhi nga napuno og kitsap nga inaani nga sachet ang kusina kay kadangadtog KFC kadangadtog mga restaurants magbitbit sing kitsap nga nakasachet nya o nya asukal nga kanang sweetener gani nga nakasachet gapon inaani puno kay mga Pinoy ginala dinhi kay nakabalo na kas mga Pinoy. nya dali ra kay mahurot ang mga Nya, display. nya ang tissue Inday, Oh. ang tissue sa mga restaurant pangwaon pod baga kayo. So Pwede ra kung ba kay mga Pinoy Inday oy, Pwede ra dag mo kuha. Display ra nila. pwede ra unlimited Inday, unlimited kung baga kay kagnaw mangayo na lang kag namo sa kaputos nga tissue. Kay unsa usaon nimo gila ko dandon.
Ay, ginawa ko. Sensei Ano ma. nga na, oy? Kailangan eh. Mano diri sa Amerika, hindi, kulba kay mga Pinoy. Nga, mana nga, mga kasagaran mga Pinoy din mga dato, kay, pero kung mahimo, librehon na lang tanan. No? Mga bagag naong di mga Pilipino diha dong? O bagag agtang? Aw, dili man bagagnaw, practical lang ba, practical. Aw, abi na ho bagag agtang. Practical nga. Oh, Ako rin bagagagtang inday. ala grabe mo nga agtang dong. Dong, agtang nimo katunga si mong naong dong. Hala, grabihan naman lagi kayo ni mo inday. Mo lagi tawag og 50-50. Na. Uy, mo na nga, hoy naong magsahid ta. Mo siya nga, unsa man agtang, magsahid ta. Imo na yung katunga, ako ning katunga. Grabihan lagi kayo ni mo. Lemon tag alien ana inday. Ay, naong puros agtang. Namatay. Mo na tan-awa sa Atay ay. Bitaw inday no taas ta kay ako agtang inday, pero dili lain inday. Nga naman, gipaalutan man imong maayo na dinhi pa man tutaman. Ganun naabot naman na dinhi. Naunsa man na. Ako magipasaka ko buk inday. Imon tan Ipasaka na ko dito. imon tan ang gipatindog ana para mura kag si kuan Sergeant X44. Ana patindog ba patindog. Ba, pika. Murag Kay ako na nagitoyo og pakita kong agtang inday kay ngano. Kipatuyo na lang akong pakita kong agtang kay magpagtrabaho na ako, lima ko pwede magkalo. maayo na kay makaupo mi si Kalo dong. Muna nga nahurot na imong kuan Oo. buhok ana imong agtang kay sige magkagkalo. Magpaupaw na lang gali ko inday. Oh. Magpaupaw na lang ko niya. Butangan na ako og linya diri sa tunga. Ni color. Color ang linyas to nga. Color nga. Color na lang. Ambot ni mo inday. Hi bye me. Inday ikaw dia kumusta man inday? Nga dugay man kay kawak ka live. Busy taong kayo lagi pang limas, pangabkab, kisi-kisi ang mga kigol in tawon. Bisi-bisihan ba? Bisi-bisihan. Inday gano sa ka muli. Gano sa ka muli inday? Marso lagi pohon. Ni ikaw, Dugay pa inday ay. Dugay pa murag di pagid ko kauli ang March. Ingka kay Pag ko kauli mga iba pa ko ka, di pa ko sure kung kauli kog June. ingka kay muli ka manglaag ta dito sa island sa summer. Unsa kay nito nga island? O lagi dili sa Kalanggaman sa amo dapit sa Leyte. Sa inyo ato dapit sa Sige lang pohon pag ang Kalanggaman. Wow. Sa Kalanggaman Island, tourism Leyte. of Palumpon Leyte. Actually ang akong umangkon ang kanang Ang festival queen ngadto sa Lawig Festival sa Palumpon Leyte, siya ang ambassadors of wow. goodwill sa Palumpon Leyte. So Congratulations. hi sa mga taga Palumpon, sa mga taga Ormoc, og belated di ay happy Charter Day Ormoc City from Inday Kabkab and Dudong Kagud. Charot. And shout out guy ni Dr. Ems Pagaran of Ems Pagaran Dental Clinic and Dr. Dafon sin pangalan Dr. Dafon ay Si Dr. Da. inday ipamita ka ni Dr. Ems Pagaran kung mga to kag Ormoc para malibre imong cleaning everything. Unsa man nga ko. Ha, Unsa man nga libre. Unsa man libre ko alinday ibot ngipon tanan ngipon ibton ko no libre. wala ko yung ngipon ng kalakiha. Miyahok na tana yung ngipon. Unya, unsa nga Ha? ni? Oo. Oh, dayon. Bagong gupit daw ka dong. Nagpagupit na siya kay kinahanglan sa iyahang trabaho manggod sa trabaho ni Dudong Kagod. Kinahanglan yun nga lagpad kayog agtang mo number 1 nga requirements. Ako ipakita sa akong mga kauban nga nurses nga lapad kog agtang mas bright ko nila. Ay, Ginoo. Di bitaw hindi magdungan magud na og paninday kung magdungan magud kog pagupit kung magpagupit ko sa akong ubos, pagupit po ko sa akong ulo. Idungan mo na nako. Saan mapagupit sa? Sa? Unsa to? Sa ubos diri ba ubos. Oh, may nang Kung magpagupit ka diri sa sa ubos, ubusa. like ka kagulahon na inday. Pero ha. Pero na mga ubus-ubus ha. Like ka Ang apelyido. Basta Like maglain na. like kagulahon na. Diri ba diri sa akong suwang ba?
Oh. Inala man ko na hindi kay kaliwat man ko ka ng kuan, naman ko 25% Spanish blood. So, wala nga maratag mismisuhon gamay. Di siya man ka nakabalo. Wala nga Kay atong agtan. 25% Spanish blood. Di siya man ka nakahibalo. Ang akong mama, yung akong mama nagdamgo siya nga Spanish siya. Imong Siya nga, dong Spanish man gud ko dong nagdamgo ko gabi nga Spanish ko mao na nga naka Spanish blood. kunya. Imong Bitaw ang akong lola, akong lolo Spanish Inday. Oy, ingon si Oh. by J. Muffy. Not all Pinoy like that. Na manguha og mga ketchup and Kleenex. Og ang mga unsay nga ani? Unsay nga tissue. Bitaw dili bitaw tanan. Ay, ba? Ewan man ko nga ako ra. Uy, Ginoo, pagkaulaw bayaan na ano nya. Dili. Gamay ra kayo mong paliton nya, mamitbit kag usa ka putos nga tissue o usa ka putos nga ketchup. Wa na, pwede nang pagkakuha na. Pero actually it's not bad here. Dili man na bad nga kuan. Dili man na bad nga kuan. Okay naman nimo kay gibutang man na nila diha tanan. But pasabot it's unlimited. Pwede ka magkuha as much as you can. Like gusto kang magkuha, naram na nimo. Actually ang Pilipino ra man po maghimo og daotan nga siya nanguha siya og mga ketchup. Pilipino ra man mga daotan gunahuna pod. Wala gi as much as you Dili. have ay bagrag naong. O so magkuha gyud kag daghan. Oo. Bisa man ang mga kuan diri, mga locals, mga black, mga white, magkuha man sad sila. Mm. Kaya it means like kana na malambay palito nila sa kuan sa groceries, di ba? Mahal ba ka ng ketchup dito? Pero ako for practical reason, why not? Di ba? So I don't care kung kisay bisa pagkuha na nako tibuok diha 3 diha sa ketchup. Oh. Na, Okay na na yung mga Pilipino nakikita na ako, Kiber. Okay na dong una lang dong nga wala na sila kailan nimo no. So pagalan ta aning agtang. Pero Wala, challenge. Ay, balik-balik sa agtang Inday. suwayan. suwayan daw na ako. No? Matukuog ka ng udan ako sa Pilipinas ba? Pero wala man ko naka-display sa Pilipinas sa mga ketchup, mga kuan, mga tissue. Ila man ginatago. Diya display di ay. Suwayan ako Oh, ba? display. Kung saan niya mag-challenge ko, manguha ko. Dito sa Magdala ko Pilipinas Inday. Sa Pilipinas Inday, dili kung sa Pilipinas dili ni nila Dili. ipang display Wala, kay Ju. kabalo na sila kasi may tabo. Wala. pang dadol man gani ang sus Inday, believe it or not, Kutsara? ang kalaganing ang kalaganing mangaon sa mga restaurant or mangaon sa kanang mga kanang barbecuehan bisag asa na i-serve nga mga plato, pinggan, kutsara, tinidor. Just believe it or not, bitbiton man gali. I know a lot of kabalo kog mga kabalo ko to sila pero sekreto na lang to. Asa man dapat naman bitbit? Lawa po na. Bitbiton iso tubulos na Inday. Oh, kaulaw po na nung mamit-bit tagkuan niya. Luoy po kayo itong mga namaligya. Ay dahil layo. Musda na sila. Ako shout out si Lopez Christine kani siya nga hi gwapo kuya bisan dako og agtanga salamat kayo na ko'y copy. Hi Lopez Christine. Salamat kayo. Ay, by Grace. Siya nga ingon si Rovelyn Crico nga og burger imong i-order di ka tagaan og ketchup sa Jollibee kaysa French fries ra daw. Tinuod. Atong una hindi ang Jollibee. Libre ang kuan, libre ang unlimited ang kanang Ketchup. masani ang Ketchup. masani ang dili ang ketchup ang Saman. kanang tosrana sa chicken ba kanang sana gravy di ba? Oh, great. Gravy you can as much as you can after kung mahurot imong gravy. Karon kung mangutana kag mangayo kag another extra gravy, 5 pesos na siya, no? Ano ba Lara yan? lagi ka. Kaya nga no, ang gravy Inday pwede na masudaan. Ito. Hello, mga to kag Jollibee. Oh. Mga to kag Jollibee. Lami bigay ang sauce Pa, sa Jollibee. naamoy gravy. Naamoy gravy, tagaan ka gravy kaya tunguna, libre pa man ang gravy atong una. Nya mobalik ka to sa lamisa nanay gravy, duha ka plastic. Tapos ihakya na yun ang baon nga kanon o wala, solve lang solve lang ang lunch sa mga estudyante. Gravy lang ang pangayon. Gravy ra og kanon. Oh.
Mm. Day nagbalon day gluto. Gravy rog kanon, sold na. Pastilan. Ilala man ang mga estudyante inday, uban kay estudyante inday kay ano magpalit lang chippy. Magpalit chippy niya basta naalay kanon palit chippy. Kasabot ka kabalo ka unsa ang chippy is sudan. Asa ka ng chichirya nga chipi? Chichirya? Oo. Oo. Isudan ang chippy inday kay ilala ng mga estudyante kay labi na mga lalaki kay mga bugoy kayo basta lang naalay ka computer ang bawal computer inday niya palit lang chippy. Nya naalay kanon wa na solve na inday. Iya lang kog discard good pastilan para makasurvive lang sa pila ka kananan. Labad kay kong ulo dong. Te, nagabaan ko nimo dong sikog panaway na imong agtang nga dagang lapad po kog agtang dako. Sakit man kay kong ulo no. Sige inday kay mulakaw na sa kuinday. Asa Alas dos na. Asa man ka padulong? Muli ko karon kay mag-ilis kay mag-gym. Ah? Garap siya mo. Sige na lang kakuan. Okay, magsugod na kong trabaho inday. Naglabal pa akong ulo na akong kahimtang. Labad. Hay sa mga atong mga kakagudya, sa atong mga kakabkab, daghang salamat sa inyong pagtan-aw din namo sa kahanginan mga Langit bay. na nila. So magkita-kita tagbalik sulod pohon with Inday Kabkab. Wag gyud kada live na muli ni Kabkab wala mi sakto nga kanang kuan topic no. Magpasiaw ra gyud mi sa kahanginan para sa among mga kakagod nga mga kakabkab nga OFWs all over the world mga bay. Sige, ikaw na po Inday. Okay, daghang kaayong salamat dong sa imong pagkuan, pag-anhi sa ako ang sa ato ang payag no sa imong pagduaw. Dugay-dugay na jud ka na nawala hasta pug ko nahimo na ta aning santil mo. Daghan dugay-dugay kay na. Kapit ba kalag-kalag Inday? Mukalit ra guho mga bay no, pasensyahay nang gid kay mi ninyo, mukalit ra mi og guho, mukalit og kawala, nang guho na pud og kalit, ingon na may mga santil mo. Hapit na ra bang kalag-kalag Ginoo ko. So daghan kay salamat Okay, kung bay sa tuang 5 million viewers karon. Daghan kayong salamat. Og salamat kay Dong. Daghan kay salamat sa akong mga kakagod supporters, nga mga members na Dudong Kagod supporters sa payag ni Dudong Kagod. Inday mo exit na ko. Ako isulti ang akong last kuan na Inday og mga kakabka mga kakagod ang kasing-kasing ni Dudong Kagod para inyo original natural ta mga bay. Daghang salamat Inday Kabkab. See you soon. O sige. Pag-amping dia Dong. Bye-bye Inday. Amping sila nimo. Bye-bye, I love you. I love you, mama. Chop, chop. Muwa nga naglupad. Mua nga nagbalito. Bye-bye. Bye-bye, amping. Hi, bye. Bye-bye. Moret Palomar. Thank you for watching, bye. Kumusta? Bye, Katirak Santillan. Kumusta, bye? Kumusta? Kuan ka ng karong oras ha? Mag-usa mo oras ron ha? Og kabalo mo nga ganihara kay ko nagpaabot ani akong mga kuan mga lawganan dire. Wala gid sila naniud to. Nanggahi na ko dito sa kuan sa kusina nagpaabot. Dayon mga alas 6 ni saka ko gipangutanan ako ang himungaan kumusta. Nagkatawa siya kay seryoso kay kung nangutanan kumusta. Akong but pasabot ato sa mangaon mo dili sa oras alas 6 na. So ako na lang gipatay ang gipatay na ko ang katong mga gipangluto na ko nga nasa heater. Og ako lang siyang giina nga patyo na nako to kay wa na nangaging na akong niluto dito. Siya sige patyan na lang nya mingon ra mi ni mangaon nami. Nya magalos 9 na karon wala pa mangaon. Ug subayo na nako karon sila mga bay sa silong ako mga panglawganan dito, mga lawganan ako. Magalos 9 na diri sa gabi. So sa kuan sa ordinaryong adlaw alas 9:30 munaog ko para manihapon kay manihapon sila alas 10:30 mo sila manihapon. So karon ako na po ni subayon sa nang oras ha. 15 minutos na lang dire para mag alas 9 sa gabi. So hello na lang ninyong hello na lang ninyong tanan og daghang salamat mga bay ha. Og sige ayo-ayo ta kanunay og hain man mo na himutang karon. Laban lang kita sa tong kinabuhi. Lang ngisi lang kita ni kanunay. Murag dili halata ba nga wa na. Nag-lockdown na tag mga kuan mga bukol sa kinabuhi. Daghang salamat yung tanan mga bay amping mo dia kanunay. Bye bye.